morning mga Bisayang Kodakers. So today actually is our family day. Morning naka-pink me. So family day naka-pink mi tanan. Kay may gusto nila nga colors so tanaw ako. Today what's this? I don't feel very worky today. I don't feel very worky today. Ba? Siyempre kay family day good. So maglingaw-lingaw, sayaw-sayaw ta, unya manaygon. I don't know kung nabay basketball kay mo duwa og basketball. Nay mga games para sa parents and then napoy bingo. So mo cover ko sa events, magbuhat kog video para sa event. Nya ako din gamiton ang LG G6 na cellphone. Flagship siya. Gi-release siya siguro February 2017. So karon 2019 padong na 2020. So kani nga flagship sa LG, which is again the LG G6. Ato tanawon kung relevant pa ba siya, nindot pa ba siya. Yeah, ako ginggunahan sa cellphone kanang nindot og slow motion. Atong suwayan ang ihang slow motion na capability karon kay na nagsugod namang yun kay alas 8 nya karon 10:30 na tanaw na to ang mga programs unya gamito na to atong abusaran ang ihang slow motion na capability. Ya, tanaw sa nato kung nindot pa ba siya nga 2 years na niya. Hapit na mag 3 years kay mag 2020 na niya. February first release niya was February 2017. Unya, flagship ang LG G6, LG na mga line of cellphones pero murag natoy LG Plus ani nga murag i-upgrade nga pero same ra gihapon. Kani akong kopya di ay is the LG na 32 gig lang ang internal memory niya. But then anyway, pwede man ta mobutag 256 or 128 na micro SD nga storage, di ba? So, murag mo ni akong first batch, 32 gig lang ang internal memory, niya 4 gig ang RAM. Kay katong LG 6 Plus 128 gig man to ang yung internal memory. So nindot kay especially sa ako ang ako sugay ko mag video. Ako na din gi-installan og Power Director, diba? So ready na ko mag-edit using this one. Ato i-test iyang capability, maayo pa ba siya. So ngano ako man nagipagarpar kay sa pag-release ani na magudis mga 33,000. So last February 2017, this was 33,000. But then, ako lang ning na-acquire. Again, I was talking about buying your gadgets, yun ka nang naay physical store, pero nirisgo na pod ko. So, mo din FedEx, di ba? Na ako'y nakita na suki sa Korea. So, gikan siya sa Seoul, Nowon-gu, South Korea. I don't know kung sakto ba ito pagabasa. Nag-ship lang sa ako, gahapon pa lang. So, nindot biya siya pagabutang. Nakabutang siya usa ka box sa box pero ano ko nadala. So, ang box na dito'y charger, nga dedicated nga charger yun niya. Dili ni mo matanggal ang ihang USB niya. Type-C ni siya. Type-C parehas sa mga iPhone, so Type-C siya, di ba? So wala ko na daang box, ang box na charger na katong ejector nga pin para sa SIM unya naapod siya headset nindot pod bayag quality pero unbranded lang gikan sa South Korea. So gamay nga background sa LG J6 akong gipagarpar nyo kay napalit lang ni nako og 6,125. So nirisgo na po, di ba? So nagstorya gyud ko nimo nga nato, di ba, nga ditong palit walay physical store pero mo lagi na usay mo risgo ta kay this was 33,000 when it was first released again February 2017. After almost 3 years
nakakuha lang ko ani nga kopya 6,125 plus shipping na 1,200. So at about 7,400 na nakoy usa ka flagship nga LG G6. Diba? LG G6 camera. Ato nga bustaran iyang slow motion karon. So gamay nga background niya, mao ni ang mao ni ang cellphone. By the way, ang G6, diba? Ang screen niya is 5.7 kay across man na. Across. So 5.7 inches. So mutanaw gyud ta mo ingon gay nga ang iyang LCD is 5.7 or 5 inches or 6 inches. Atong tanaw na kanang across. Kung imo nang i-measure across, that's 5.7. So naa siya 5.7 LCD display. Unya, paan kay siya no? Gagmay ra kaayo iyang space no kay. Naa na din LCD na gyud ayon. LCD na gyud ayon. So, mostly sa mga phone, naman sila display nga 16 by 9 or 16, ang proportion ay 16 by 9. So, kanina siya is 18 by 9. So, mura siya 2:1 ang yung LCD nga display. So, sa luyo, na siya duha ka camera sa likod. Ang usa kay normal lang nga naa siya aperture nga 1.8. Unya na po siya usa ka wide angle nga lens nga f2.0 I think. And then sa atubangan sa iyang selfie na usa ka f2.2 nga aperture. Kina aperture man gud na urag mo ni buka ba sa imong camera. Parehas imong kalimutaw kung makakita siya hayag mo gamay, kita siya ngit-ngit mo siga ang imong kalimutaw, di ba? So mo na ang aperture same ra na sa imong kalimutaw ang aperture mao na siya. Di ba? Ato niya na masabtan ning mag-discuss ta more on DSLR. Pero dili na kay ta mo care for that kung cellphone atong gigamit. Pero sa DSLR ato niya nang i-discuss ug maayo. So again, this is the cellphone LG G6. We'll try this one. We'll cover the family day. Unya I will edit this one during lunch break. Tanaw na to. Kaya busara na to yung slow motion kung nindot ba. Unya na naman sa power director diri. Kay power director user mangyog ko. Tanaw na to ihang capability. Gwapo paghapon siya after almost 3 years flagship sa LG before. Nindot ba siya? O sulit bang atong 6,125 pesos? Okay? Okay mga Kodaker? So, adto na ko. Ato ning suwayan. I'll be back. Okay?